Malampuson nga nahipos sa mga sakop sa Provincial Highway Patrol Team Bukidnon ang ubay-ubay nga mga kahon sa gituhang ilegal nga mga sigarilyo atol sa ilang gihimo nga anti-carnapping operation pasado alas 5:50 sa hapon, Pebrero 8, 2026 sa may barangay Patpat, Malaybalay City, Bukidnon. Sa maong operasyon, nasikop ang upat ka mga individual. Human maharang sa kapulisan ang ilang gisakyan nga Mitsubishi Fuso Close Van dihang nakitaan kini og initial traffic violation human walay plate number sa likod nga bahin. Gipangitaan sa mga operatiba og dokumento ang driver na ini apan pakyas nga makahatag dihang gihimo ang ticket inspection. Mibulagta sa kapulisan ang gibara-bara nga 140 ka kahon sa mga smuggled cigarettes nga mobalor ngadto sa 5,600,000 pesos. Sa karon ng mga dinakpan, paslak na sa Malaybalay City Police Station samtang ang sakyanan anaan sa kustodiya sa Provincial Highway Patrol Team Bukidnon og ang nakumpiskang sigarilyo i-turn over sa Bureau of Customs samtang ang mga dinakpan pasakaan og kasong paglapas sa RA 10643 kon graphic health warning law. Mga katropa, kape ba nga healthy imong gipangita? Mag Santon Plus Coffee Mix ka na. Alang sa nakahiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Ruston Villafranca, XFM News.